mga bay, kumusta? Magluto ko o kining kuan. Bagyo beans, piting gutuma kayo. Basta na kinakipitin ang gutuma mga bay. Basta lang. Yaan ako kung trabaho sa... Ako yung galingan nag-ahos o. Ha? Damon sa ako ng mga kalamasan. Okay. Nagaling. Sayo na ako lang isa. Gutom na ka ito. Sili. Ito ka buok. Na, nanggitik na akong bitok sa tiyan. Sa kuwang-kuwang. Piti ng panggitik sa akong bitok. Gituma na. Diliin kayo ni Hang. Yung girl na ni. Bagyo beans. Wala may batong diri. Bagyo beans na lang himungan. Matis, ahos, bumpay. Sili. Bulong, sili eh. Gutom na dirada na guys. Bahala dia. Gusto ning dagkutan. Split ko lang mga kalamasan. Bis daon. Ang lamas din. Sa ito apa ni? Wala na. Tagigmay lang. Panahala ka lamas. Bahala naman higog lamas din. Bahala ni mahog lamas. Ligo na lang ta. Idi boy, bye. Ako ni dubuhon, tangan ako uguan. Tangan akong itlog. Naputol kini so ang barak. Sa ato na ni padayunan. Ikan makaibag jubin gud. Ni dubuhon ko ni ako ni waon ng gagmay kayo. May kikawan kay nipon. Nahurot na paibot. Hakop na. Mati na hiwa. Hala mga bahay, dara. Dungan ni tanan ay sus kami bitaw mga. Dungan na tanan lamas dia. Naluto na ang mga lamas mga bahay. Kuha ng ilona dang din sa hiwa ang pino kayo. Ngayon natin tayo kay mga sunod. Gisa. Batong manunta ni mamay batong makapait batong.
Ini kanina lang din sa pagtipan. Kaya na, gutom na kaya natutok na ko rin. Naghilak na. Ngita at kaon ako mga kuan. Ako ang mga alagad. Siyempre, daan sa gunoy, nakaready na. Dami ni Paris ani. Medyo halang-halang. Sige, gutom naman ako nagtanaw sa kuan batong gibins. Ito saan ba? Ito ang gamay. Butangan ako siya og gamay tuyo. Gamay lamang. Ay, nahuwad man dagay. Okay. Hindi naman ako naasilan kay parat man ituyuhan eh. Gamay lemon, hindi mo na kong juice. Tapos sige, kuskus kada adlaw lemon. Pwede nang matsuha, pika sa baga. Dako na kain braso pikas sipsi, ang pikas pintakuha ko. Wala, ang diradaw lemon kada adlaw. Hala, banggod taman-taman ang lemon orange. Wasa na ka, iniinom gamay. Hapit na siya maluto. Tangan ako gamay nga kuhan, paminta nga durog. Okay. Dayon, ako na ilunod ang itlog. Tadan! Daghan kayong itlog, unang kabuok. Daghan man og kaning kuan. Namusa magmayong mungaan karon mo. Daghan og butang itlog. Tuma na kayo mga alaga. Dara. Okay. Muna ni kuan, paliya. Ay, kalami sa paliya. Maulaw mo kung ingon good na. Tay, tagay ko paliya. Ano ba? Marag na tuloy. Basta mangumpra namin. Basta mga ikikutanon tay, tagay ko. Maulaw. Ulawon ako sa personal. Tatay kaluto, gutom na ko. Nang kanon na. Sa kaldero, kaandam na. Mga bay, naluto na. Dara ang kanon. Ang kanon. Ang sudan. Ang siyempre, ang dahon sa gunoy. Gutom na kayo. Alas 3:20 na ang takma dres kahaponan. Sa plaster budi hawing hiwa na. Daghan kay bay, tulo na ni kanlaw na mo ni pagkaon ni. Kausara masusunod ka adlaw. Kaon. Diba? Nilukot ba akong nilungag? Salamat Lord. Mga ano ta? Mga bay, mga onatan ninyo, pagpukad na mo diha. Sumukan mo kung buhok eh. Basta na kong kaong gwapa. Ay nagpalag, basi masumbagan ta ka. Tagag ang luto, sayang. Nasalo ra. Magdungo na, bihanan niya eh.
Gaya ako kung sa bahay. Gusto mo ka. Ano ko sa busa. Kapag duha pa kabuok. Okay. Apa may pag mana luto. Luto ko mahashi. White rice, Egyptian rice. Nyara taw-taw ng Kentucky. Kaya lakaw man sila. Lakaw sa kana sila put min sa kuan. Balay tambalanan. Nyara na ko dito ang manok. Ko lang gimarinate. Yun. Ito pa. Vegetable salad man na. Pahay mo pag french fries. Mahashi, kutik ay mahashi. Kasi kabaw mo himo dag mahashi. Ang kanon isuod sa kamatis. Atsal. Kung lang gitawag diri nga kuan. Nilang gitawag diri nga kusa. Patatas. Dayon, talong. Pagsudan og kanon. Mo ang mga sauce. Piting bisyo ni na pagkaon diri . Nah. Putik ang mga pagkaon pero kayar kayo. Ngayon ta. Banyak taon inday. Hindi ako makain trabaho. Niluwat yung gutom. Hindi madagdag luto. Kantahan na oy. Na. Saan ako pag ginhawa? Dalon. But. Ito may ang pagkausap. Dira ko dire. Sige kaon. Kataha ka. Kahilak po tagkuan. Nagunyoy. Sabsab taman-taman. Ano naman tagkuan ani? Kanding hiniktan. Tawad diha. Langas ng kantaha. Tripa na po ang kanta. Salamat sa mga kiro. Tungod anak. Dako og kaon. Palingon ko sa kahalang. Lang oy. Excuse me. Bastos.
Balikon ra ba? Pila balik kung sakali ko lalayo. Bugay naman ka nilayo. Yan na po. Saan makantaha ron eh? Huwag may kagakos. Sunod-sunod ni mga kantahan ni Gara. Di mo ay. Bahala kong kanta ka diya. Singkang ko. Paduna na po ko'y kusog. Malimbasog, mabarog, matindog. Saba ba? Pangarap ko na lang. Hindi ko nakasali. Sulas kanta eh. Mancan mo mga ba? Naiyamat ng tanin ha? Nagdista mo kung mga ngaran dito oh. Kaya sa tagta na ko. Tuan, natagat sa luyo bugasan. Sayang. Ilo lang yung tanan. Daghang kayo salamat. Sa inyong makangnayon. Mapag-atang. Ano yung akong video ah. Masagol-sagol yung tawon. Man ko kaon tantan ni tanang pagkaon karon. Tindog man ko. Magkaon tindog pwede bilbilon. Hugas. Hugas plato lang ang hugasan. Harot na dod. Thank you, Lord.
Thank you ninyo tanan. Salamat. Gusto na ko, kabkab na po gawin. Daghan pag-engge, hulat akong trabaho. Bye-bye.